Anaa gihapon sa MGCQ ang Davao City, samtang lakip sa gibalik sa GCQ nga malugar sa Mindanao ang Zamboanga City. Kini human mipagawas ang Malacañang sa quarantine status sa matag lugar sa nasod kagabi. Atong sayron ang detalye sa report ni Jandy Esteban. Nalipay si Edward Ambo, manager sa usa ka salon, dihang masayrang magpabilin sa Modified General Community Quarantine ang Davao City. Hinay-hinay naman gud daw nga nakabawi ang salon ubos sa MGCQ kay ubay-ubay na ang pwedeng makater nga kliyente. Which is pasalamat gihapon mi kay tungod magpadayon ang among trabaho, kay lisod biya kaayo kung wala gyud trabaho, mag-unsa na lang pud mi. Una nang gianunsyo ni Mayor Sara Duterte nga mubalik sa GCQ ang syudad base sa rekomendasyon sa IATF nga gikagul-an sa mga negosyante. Pero giapila kini sa mayor. Busa sugod July 16 hangtod July 31, magpabilin sa MGCQ with strict local action ang Davao City ug ang tibuok Davao Region. Sa Mindanao, MGCQ sab ang Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte sa Region 9. Sa Region 10, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Cagayan de Oro City ug Iligan City. Sa Soccsksargen, Sultan Kudarat, Cotabato, South Cotabato ug General Santos City. Sa Caraga, mao ang Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte ug Surigao del Sur, ug Lanao del Sur ug Maguindanao sa BARMM. Samtang gibalik sa General Community Quarantine ang Zamboanga City nga kaniadto ana-ana sa MGCQ. Kini human padayong nagasaka ang ihap sa COVID-19 cases sa syudad kung asa sagad sa mga nagkasakit tungod sa community transmission. Lakip sab nga gibutang sa GCQ ang mga lugar sa Basilan, Butuan City ug Agusan del Norte kung asa sagad sa mga nataptan sa COVID-19, mga LSI ug ROF. Gibutang sab sa GCQ ang mga lugar sa Laguna, Cavite, Rizal, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Ormoc City, Southern Leyte, Talisay, Minglanilla ug Consolacion, Cebu Province. Samtang ang Cebu City gipailawom sa MECQ. Bagamat meron po tayong mga forecast na hanggang 80,000 ang magkaka-COVID sa ating bansa itong buwan ng Hulyo, tama po na himukin natin ang isa't isa na sana gawin ang lahat ng hakbang para hindi po magkaroon ng katuparan ang 80,000 na COVID cases pagdating po ng July 31. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao.